kan padulong sa langit, gabi din aban mo sa dito. Salmo 23:1 Si Jehovah mao ang akong magbalintay, wala magkulang ka na ko. Salmo 37 tumindog ka, Jehovah, ulos ako Diyos ko. Bigyan pa mo sa pagpangig ang tanan ng mga kaway, ang likuan sa dagtan. Kanugmok nimo sa likod ug sa tubang. Ibantayan mo ako ug kanako, gisafian mo ang imong kamot. Salmo 5:39. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Tayo sa kabuntang mag-aawit ako. Tayo sa kabuntang mag-aawit ako. Tayo sa kabuntang mag-aawit ako. Hindi alam sa tao, alam ka, ito Kristo. Oh, Pagod, oo, ito. Awit ka, Ginoong Jesus Kristo nga anak sa Dios nga buhi, hari kang hari ug Ginoo sa mga Ginoo. Ikaw ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay bising kinsa nga makaadto sa man kung dili mo gikan mo. Ikaw ang yatagan sa Dios sa ngalan nga labas ng mga ngalan. Aron ang tanan tuhod mga tibok, ang tanan dila. Magasugid nga ikaw mao ang Ginoo. Ginoo, salamat nga nga kapangitagon. Salamat sa among pinagbihugso. Salamat sa tanang butang. Kaya ang tanang butang imo man bisan pang among mga kinabuhi. Ginoo, pasaylo kami sa among mga paglapas, pagsupil, sa tanang kaugawan o kangilaran o pagkadili mataraw nga among nabuhat. Pasaylo kami sila nga nagbuhat sa among mga kamot, tiil, sa mga kasing-kasing, dila o ganahuna.
sa sala nga nabuhat sa among mga mata o sa among itulungog. Maluwi ka nga ikaw magahinlo ug magapasaylo. Ug nining adlaw maluwi ka Ginoo. Lawasa kami sa mga katalagman o disgrasya, sa mga mabugat na malatian o sa hinanali nga kamatayon. Luwasa kami ikan sa mga taong datan, sa mga lalang mananap o sa mga datang espiritu. Ug maluoy ka tabuhi kami ikan sa tanang mata sa among mga kaaway. Tabangi ang tanang tao ibabaw sa ita, nga makakaplag sa matuod nga pag-ila o pag-alagad nga na kanimo. Kay maumang ka na ang imong balaan nga kabubuton, nga wala untay bisan usa nga malaglag kundi ang tanan makadangat gayud sa paghinulsol. Tabang usab si Ana Mahal, si Barclays, Princess Anne ug si Edward, si Marilo usab ug ang iyang mga kaigsuonan ug mga ginikanan, ug ang tanan nga mga nagakinahanglan sa imong kaluoy. Kaluoy kami, igugmaha kami, tuboy kami sa imong tuong kamot sa pagkamatarong. Himuha kami ng mga matuod mong mga anak ug kapik sa katawhan nga imong pinili. Isulat ang among mga ngalan sa basuhan sa kinabuhi ug hinumdumi kami sa adlaw sa imong kalawsan. Ayaw pag-itugot nga may makaagaw ka namo gikan sa kamot sa imong amahan, gikan mismo sa imong mga kamot. Dugangi ang among pagtuo ug pagsalig, ingon man ang among gugma ug paglaom. Hatagi kami langit nung kay balo ug kaalam. Salamat nga ikaw mao ang among manluluwas. Salamat nga ikaw mao ang among manunubos. Salamat nga ikaw mao ang among kinabuhi ug kusog. Salamat nga ikaw mao sa gihapon kaniadto karon ug sa walay katapusan. Dinunguwag ta nga ang mga balatian namo ikan sa lapalapa sa among tiil hangtod sa alimpulos sa among ulo. Ikan sa mga pangatol sa among mga pamanit ug sa pang mga matang sakit na nga namo. Ikaw man ang nagbutang, maluwi ka, ikaw usab ang magabuha. Nagatuo kami, nagalaong ikaw mag-aayo gayud ka namo. Ikaw man ang among ginasaligan, mananambal. Ang labaw sa tanang doktor, ibabaw sa kalibutan. Kay bisan pa manggani ang mga patay, imong ipangbuhi. Salamat sa mao nga kamatuoran, Ginoo. Salamat nga ikaw nagsagop ka namo. Ang tanan among isalig. Sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ginoo kong Hesus Kristo nga anak sa Dios nga buhi. Amen ug amen. Salamat Ginoo sa imong gugma. Salamat Ginoo sa kaluwasan na madugong Espiritu sa sulod hindugan ko. Salamat Praise the Lord, hallelujah. Salamat.